kay mangita ni diri ang kakadre sa bagong balay na gibuhat ni Beatmaster, iyahanin pahuwayanan. Grabe pagkaninduta. Og gatangi din ninyo sa Beatmaster page kay mag-upload siya kung giunsa ni niya pagbuhat diri ah. Og nagkasinabot demi na mano mig kaka kay sakto kay diri skilled sa ilahang balay na gipabuhat, baga kay sagbot. Og usapon na nakanindot diri ah, bukid man gud ni. Daghan siguro kay nigkaka diri. Og ang amo din gigamit diri ah kay ang ispat ra cellphone kay wala man gud may kaandam og kanang flashlight jud. Og mao din una namo nakitaan si Piringkay na tarabong ko. Taas kay buko-buko. Samo si pangita kaka camera may makitaan. Dai biyabas ay hinog ginan siya. Og nanay may nakitaan. Ini hybrid nga klase nga kuwaro. Damang. Oh, gapa ba di usa? Ato na yung dakpo sa walay pa'y pagdugay. Wala na maak. Gibi ani mo? Gayat na maak man. Na maak. Isog kita. Isog. Na to dre. Dra. Man. Na. Di kana. Nakana. Isog gina. Gamay sa dani ay. Og sa pila ka oras na magpinangita ay wala mo jud dagko mo na nanguli na lang mi kaya mo na lang isang kasangka dire. Og syempre ang magpabugno jud sa kakaka ni jud si Beatmaster. Tubig banghasan ni Gerald. Ay ilaw po niya. Ito si Kenan Jazz. Ana. Halingawa na kay babugno kakao. Bago pamilihan. Ah, round 1 bite awa. Ay, bayot bay. Isa ba bayot? Putla na ron, bugo kayo. Pak. No. Ah! Ayo, gago. Malito ba kayo? Uno na score, tagak na. Wala, uno na may ayo ani. Wa po ni umoy. Na, magguwang rin gamay sa kabay. Ana sila nga dili ko na kay ko ang mga kakak kay taba ko na ni slamok. Ang kuya og sa usa ka adlaw lima ra pud kabuklamok mapatay ani kansis wa ka kuta. Maglikado pag rin ka na may patios lamo, kay butalaw man. Wa man ko ani. Di ka siguro ni namista. Yo, what's up? Nasa ko ipilailan nyo na duwa ang 6ph.com. Maganda sila duwa din kapilian, depende na nimo kung unsay mong gustong duwaan. Pero akong ganahan rin duwaan kaning Super is. Ang nakanindot aning 6ph.com kay bago ni ilang platform, kusog kay nimo hatag og dagko tag daog diri ah. Sure win na labi na sa kuang link. Nara sa comment section akong ibutang sa mga mag-register diha mag-deposit tagaan sa tamog GCash. So sa pamay tunugayan magsugod na tag duwa diri ah. Grabe ito kay swerte ha. Tanawa. 100 akong bit diri ha. Swerte ito kay Allah, scatter na yun. Dali ka scatter. Unang pindot, scatter na yun. 100 ang bit. Tanawa kung pila ato ang daog. Ano ni? Gihatag. Grabe swerte ito kay ni. Kay bago lang duwa. King. Oh, 480. Dali ra kayo ta diri. Gihatag. Hatag. Iyo, edit spin. Oh, okay. Wild. Heart. Allah, heart. Napay heart. Awan ako kay heart. Bang! 2,820. Woo! Unsa pa may nyo dugayan diha. Pag-register na mo kung wala mo ilingaw diha. Wala, kadako nas daog. Ala, diamond. Gi, abtag 10 times. Gihatag diamond oh. Gi, palo diri palo. Yay. So ingon ana ra kadali tanawa. Easy money. 5,310. O gani pwede sa mga bata ha, lingaw-lingaw ra ni ato ah. Bit responsible lang ta. O comment mo kung humana mo register dal deposit, ya tagahan ta mo og GCash.